ang inahan sa Dios nga labing gamhanan. Ug ipakita mo nga ikaw sab ang inahan sa tanan, pinaagi sa imong pagpakita sa milagro ngadto sa usa ka tawo nga yano lang ang trabaho. Bisan daghang nalisang sa mga katingalahan, sa ilang atubangan gisabwag ang imong timailhan. Ang tanan na lamdagan ug napukaw ang katawhan sa gugma o kaluoy nga sa Dios nagagika. Sa pagpakita mo sa langob sa Guadalupe, imong gipadayag ang gugmang way makatandi. Pinaagi kanimo napukaw ang among pagto sa Dios, among inahan Berhen sa Guadalupe, ikambong mo kami. Sa atong panahon pagkadaghang suliran karon, nagkalain-lain lang ang tinubdan sa sala o tentasyon. Uuinahan kami sa kuwata kung kami mapukan na, aron malamdagan ang among huyang nga sa labutan. Sa pagpakita mo sa langob sa Guadalupe, imong gipadayag ang gugmang way makatandi. Pinaagi kanimo napukaw ang among pagto sa Dios, among inahan Berhen sa Guadalupe, ikampong mo kami. Ipahiduol kami kang Jesus nga imong anak, Berhen sa Guadalupe, kanunay kami iaga. Sa pagpakita mo sa langob sa Guadalupe, imong gipadayag si Jesus nga way makatandi. Pinaagi kanimo nalig-on ang among pagto sa Dios, among inahan Berhen sa Guadalupe, ikambo mo kami. Come here.